Hello mga palangga, mayong udto ka natong tanan ug na puta sa atong kusina kay magluto na puta og bagong recipe. Ug ang atong luton karon ay ang oatmeal banana bread. Bag-o ni siya nga recipe nato. So ang unang buhaton dai nato ani ay i-mix nato ang atong mga dry ingredients na chia seeds, flax seeds og baking soda ang atong ibutang ari. So i-mix nato maayo parang ma-mix ang tanan ba. Ang tanan natong mga ingredients ani ay saging, itlog, butter, vanilla, almond milk, og oatmeal. Oatmeal, 2 cups of oatmeal and 6 banana bread. 4 lang yung makita ani pero giada na ko na siya duha kay dili man ko mo kaon og sugar, maura man ni akong sugar. So mo nay ako ang tamis. So ang una natong buhaton ani atong panitan natong saging. Ang panitan nato tanan kay ato man ni siyang dugmukon, atong pisat-pisaton kay atong i-mix sa atong uban pa mga ingredients. Ato gina silang pisat-pisaton og maayo, isagol ang mga itlog, butter, milk og butangan pud nato og vanilla para malami siya og humot. So karon wala naman siya panit, ready na nato siya pigsaton. Ato gyud pigsaton og maayo para mapino bag maayo bay walay tibugol-tibugol. Ini kaon nato para lami. Mao na siya pigsat na siya maayo para parang lami ba, parang walay tibugol-tibugol. Og karon butangan din nato og butter, parang humok siya ang atong oatmeal banana bread. Parang lami siya kaunon ba, pero ato sang initon ng atong kuan kay tibugol-tibugol man ni siya good. Nya, og dili nato initon, maglisod ta og mix ngadto sa ato ang dried ingredients og sa mga banana. Wala ibutang sa nato siya sa microwave. Kadali ra gud. So karon nato nang i-mix ang atong itlog, butter og vanilla diri. Ato na siyang i-mix ug maayo bungkago nato tong yellow yolk parang usara to duha ni kabuk itlog kung butang pero ang yellow yolk usara ka yellow yolk akong ibutang kay dili man ta gusto ba makolesterol ta ba hadlok ayo. So mo na atong i-mix nagmaayo pagkahuman ibutang nato sa dry ingredients. So mo to. So karon ibutang na nato sa ato ang dry ingredients ang atong liquid nga itlog, gatas o vanilla. Unya ato na pong ibutang ang ato ang dinugmok-dugmok nga saging. Anya i-mix nato siya. Narahibutang nato tanan. Tilukin gyud nato kay parang dili masayang ang atong mga saging ba mahal di saging nya. Wa man di nato butangan gunig kanang sugar. Saging ra ang atong tamis.
ako nang ibutang sa baking paper ang ako ang portion. Ang iyaha naa diha kay butangan man og kanang stevia sugar ang iyaha ang ako wala man banana ra man ning takatamis ani ako. So mo nang gilain ang ako parang kuan ba kanang natural gid ang ako walay sagol nga sugar diha. But although ang stevia sugar is leaf man na siya, so healthy gihapon di makasaka sa imong glucose. So nanagibutang na nato sa ato ang oven. So maghulat na lang pud ta og maluto. Nahala sige, abangan ninyo kung maluto na. Ani siya nga ako ang giluto nga banana bread ay kainit. Ang usa gibutangan ako og porcelain paper para hindi mo dukot sa ilawom pero kare di ang usa kang Roger ni kani moy ako kay wala nako wala nako butangi og almond ang ako sa mantuingan dili almond kanang cashews baro basta nuts kasi hindi mo kumangay og naingan ng nuts good kay gahi usapon so mao na ni yay excited ako mukaon.